Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Ay, di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga sasama. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong ug makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kam. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mo hunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Patay na ang manghod ni Bibit silang pag-abot. Nag-abot-abot na yun ang mga kapulisan. Nahibuong sila si Bibit ug Teresa kay wa na nila makita ang taxi nga may gimaniho sa tao ni Roger. Mitawag si Alan kang Teresa kay nakabalita si Alan sa usa ka simpianan ug nagsusi kung unsa ka tinuod. Migawas si Bibit gikan sa punerarya ug sa pagsud pa niya sa sakyanan, nakurat na lang siya kay dihay tawo si Emilio. Gibati og grabing kabalaka sila si Teresa kay pila na ka oras ang milabay, wa na nila makita ug di na makontak si Bibit. Samtang ang mga silis doon ay gipaabot nga usa ka dakong hitabo nga sila mao'y nagpasiuda. Magsusi noon si Teresa sa punerarya, dihang nanawag niya si Alan ug masabot nga dihalas palibot si Alan ug nagsulti kang Teresa nga way daotang nahitabo ni Bibit. Apan unya may mga buto-buto. Gitulis ang usa ka dakong bangko dili layo sa nahimutangan nila ni Teresa. Magsulti ta, Alan, please. Magkita ta. Alan, gipasin ang gwardiya sa bangko! Tinuod ko! Alan, gitulis ang bangko! Gitulis ang bangko! Hay ka, Alan! Alan, tumagal ko! Alan! Hey! Talimo! Ayaw lagi niya! Ayaw lagi niya! Talimo! Nasakyan! Nasakyanan! Talimo! Talimo! Dali! Kadtong katapusan nga may pusil sa gwardya ug katapusan misakay. Mikuha siyang maskara. Mitutok siya na akong mayo. Klaro kayo ang iyang tagway. Alan, hain man ka. Balik sa mong gidag sa kinan.
Dara ko sa gidaan ni Muskanan. Huwag kayo nakitang tao sa may sakyanan. Alan? Dara ko, abla importante. Alan? Kuya mo na sa imong minikam, hapang ko. Pabutot ka rin. Oh, Alan. Nagtakuban ka na sa... Duha ang patay sa Lang, mautolis. Hepe. Wa pa mi makasulti sa manager sa bangko. Makahuwat ka? Magigsulti na ako aron may bawaan dayon nimo. Gusto ka? Gusto kang magdali? Nakita gid ninyo ang taga-media nga nagatiman pa ko sa kining maong hitabo. Di ba mahimo nga kamo may akong unahon? Mo pa'y akong pagabot mo, dasmag dahil mo na ako. Sir, nga ganiha karang may abot, maong nagkilugan mig pangayo sa imong statements. Mao pa dayon mo pag-abot, sir? Sorry, sir. Angay kang may baw, dunay theft and robbery section sa akong departamento isip hipi ni Ciudad Teresa. O kinahanglan sila kayo mag-una sa ilang commander. Ha! Pagkita! Ni inyong kalaki, ni inyong kalaking mga media, musamot na mo kalangay makakuha sa akong statements. Kung di ko nyo pag-iol, magali-ali mo diya. Sorry, excuse. Suswan. Abutan ta. Kaya nagsuti na nato. Atong paninguhaon ang sulbad aning kasuha. Mauni akong ikasulti. Hatagan ako og kasulbaran ang maong krimen. Pero hangtod karon, ang kamatayon ni Amado Beltran, ang kamatayon ni Emilio Beltran, ug upan pang mga patay, doon na bagoy sulbad? Napuno na sab ang duha ka field police training nga gitabangan og patay og duha ka grupo. Usa adto manghud ni Bebet nga akong kameraman. Sa puno, sa pentones na. Na, kamo na lay paabot niya. Puno na nangyari dito. Adi lang ko watch ko ay padali mo. Maura nagigihapon, bisag pustaan pa. Maura gihapon mo gawa sa iyang statements. Kamo na lang dinhi. Gikasulti naman ako ang manager sa bangko ganiha. Ako tong gituyo kay gimingaw ko siya mga insultong tinubagan sa taga-media. Human na. Maugi hapon ang akong reaction sa una. Kung wa ka pa mo tingog, digit ko makailani mo nga ikaw ba. Nagamit na sa kagtakuban. Dako kini katabang. Dakong ikatabang, Alan. Og namatunan ako ni gabi sa atong pagpanglakaw. Pero masulti kag sa dili. Daghan kang mga gamit para sa imong takuban. Kaya abot ako pagduda ni mo, Anan. Larga na palihog, Tess. May laing mga patay nga nahitabo din sa syudad. Nga dili iya sa gituho ang dakong sindikato. Og nagsugod ng kabaniog nga iya sa usa ka vigilante. Naminaw ka ba nako? Iya sa usa ka vigilante, Alang. Nagduda ka nga ako mao ang vigilante, Tess? Nagtuo ka ba nga ako mao ang Gipatay ang vigilante? imong amahan. Gipatay ang imong uyuan. Hapit mo maunong si May Emil dihang gipaulbo ang iyong bahay. Og diha ni mo karon. May nagtinguha sa kinabuhi nimo. Way misulti na ko ani nga nagduda na ko nimo. Bunga lang ni sa kaugalingon akong obserbasyon. Obserbasyon? Unsa imong obserbasyon? Nausab ang imong linihukan. Bisan si Bebet, nakamatikod sa imong mga linihukan. Lahi na gyud kaayo kung itandi ka sa kaniadto. Kalit ka lang mo nga dili mahibaw-an, kundi kagikan. Unya, kalit ka lang sa mawa dayon. Og labaw sa tanan. Unsay labos tanan, Teresa? Oh, ang kuno nako. Nga ako mo ay misuggest nimo. Gitambagan ta ka nga ayaw pa daha sa imong nervyos. Apan karon,
Dili lang kay nawa na ang imong gibati nga humok mahadlo ka ni adto. Tungod kay karon sa akong tan-aw sa imong naong, imo nagipangita ang bisan unsang klase sa kamatayon. Mao kani ako nakita karon nimo, Alan. Wa na ko itago nimo. Ug bisan gali sa bibit. Nahibaw nga magtakuban ko. Gikinahanglan kini aron malipat nako ang mga tawo nga nagtinguha sa kong kinabuhi. Dili pa rin kamutan ako nga mawa ang akong bationg kahadlok aron makapinsar kog maayo sa higayon nga makamatkon kog peligro ug makuyaw na nga akong kahimtang. Higayon na nato nga magpakasalta. Dili gyapon kita magbalinawon. Ug dili gyapon sulbad bisan magminyo pa ta, Teresa. Luwas ang sulbad para nimo. Ang pagpanimahos ba, Alan? Nanuwa ka makatingog. Tubag ako. Tungod kay dili ko tigtubag og sayop nga lola. Alan! Wa ko'y nakitang apan sa akong gibuhat aron lang malayo ko sa makuyang kahimtang. Tungod kay ako nalay nagdakaron sa apelidong Beltran dinhi sa tong dapit. Ug dili ko nga maparehas lang kining apelido. Kining apelido na ko karon sa apelido sa akong amahan ug uyuan. Nga sayo na kayong gipapa sa mga tao nga way ko kaluoy balatian. Alan! Kung sa imong pagsabot kahatag ko nimong kahasol ug kagulian sa imong kinabuhi ug gisakitan ka ngano nga wa mahinayon ang atong kasal. Kaya nakaingon mao ang nahitabo sa gamay namong pamilya. Nga buot tilokon sa mga demonyo panaway. Gusto kang mubiyan ako. No! Kung sa imong pagsabot mas makapasabot pa sa kadelikado nga akong kinabuhi sa akong pagtakuban. Ug maamong ka lang aning tanan. Anak ko mo sabot. Kung putlon mo kining atong relasyon. No! Ayaw, Alan! Ayaw! Nagkinahanglan ko ni mo, Alan. Ayaw, please! Tumaga balihog. Si Bebet ang nanawag. Bet! Diyan ako sa bahay. Isultihan ko nila nga nagkip ka na bala ka pag-ayaw anong wadayin ko makabalik sa bahay. Kung makagiyon ka kari sa bahay, arita magsulti rites. Mo anak ko. Huwat ako diha, Bet. Bye, Tess. Bye. May sulti ka ganihan ako sa cellphone na may pauli na si Bebet sa ila. Giyon sa man mo paghipaw, Lan. Nakita ko lang siya. Kuyugi ko sa ilang Bebet. Motor ko sa ila. Sorry. Dili ko makakuyog ni mo ni higayon na. Asa ka man di ay, Alan? Busing! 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 Tuwa na sila sa conference hall, Busing! Ayan sila. Tuwa sa conference hall! Pasikto! Nagsunod ko ni mo, Roger! Kung kalitan di bugtan daw, Roger. Kung pakalitan di bugtan daw, ang naglaundok ka mga kwarta ibabaw sa lamisa. Murag mga dahon sa kamote. Oh, mga langit. Balik mong panglingkod. Palihon. Taga diining mga piniskot, kining taga diining mga piniskot, kining taga diining mga
Mao ni nabantog na mga istorya-istorya, nabantog ang mga istorya-istorya, nabantog ang mga istorya-istorya, nabantog ang mga istorya-istorya, Roger. O sa mga balita, sabi siguro. Oh, sabi siguro. Ha! Mga langit. Ipabilib yun ko ninyo. Pagkadawat na ko ganiha nga milampos mo sa moong bangko, nakaingon din ko, nga dili tagyod mo pakyason. Dili gid ako kalimtan ang akong gisaan ninyo. Dinhin ako, isaan ako nga mabusog mo. Kung unsay among gipuyang kinabuhi karon ug mo ay among natilawan, mausab ang puy-an ninyong kinabuhi ug mausab ang inyong matilawan nga kaharuhay nga sukad-sukad wa pagyud ninyo matilawi. Mo ni ako ikasulti ninyo. Magpuyo sa mo nga mga milyonaryo. Ang gideklarar sa manager sa maong bangko pila to, Pasiksto? 20 million. Oh. 20 million. Bahinon ta gini sa hustong pagbahin. Mga langit. Ikaduhan ako kining pahinumdom ninyo. Ako na sila gibahinom naman sa upan mo. Mga putbusing. Wa sila problema. Hello. Ha? Mo ba? Maminaw ko. Ipon na to, mga korta pinagis money counter, Aljon. Dini sa ato kinalang fair, ang tanan, mga ipon okay. nato, ang tanang kwarta. Okay, bye. Roger! Anak! Isa pa siko. Ba't mo pag nahuman ang kaukos nga ng himo? O bisan wa ko magkatambong apat ako, Roger! Kining imong amahan. O ikaw mo'y gipiling standard bearer sa lokal nga eleksyon din sa ato. Mahinayon gyud ang napilian natong kandidatura. Ako, inay gobernador, magmayor na ko nini maong siyudad. Kung ikaw sab, ang gitubo ipagka-lone congressman sa Lone District sa atong syudad. Nagpasabot lang yun. Nagpakita na yung daan nga atuag yun ang langit, Papa Sixto. Kining mga tawhana! Uguban para ito mga tao may usas sa mo padaog landslide yun na itong duha! Mga higala sunda ang ubang mga sumpay nining Sugilano. Kagaw! Ni Cain! Sugilanon nga sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording technician Achilles Hisim. Dalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center.